Good morning, good morning, good morning. Today is November 13, 2021. O ganina po sa ito ang Saturday Storytelling. This is Sir Don again. Atong akong ibalik nga kaning story mga binisaya ni, pero basin gikan islaing nasod. Ako lang binisaya. Okay, so kung ganahan mo mga stories with learnings, nga stories nga kanang lingaw pod gamay, nga namoy makuha nga mga leksyon, paminaw mo. Live sa daron sa YouTube, ambot lang mo gana ba ni first time ko ni gidungan ning FB o YouTube. Okay, so sa mga makakita ni, subscribe po mo sa akong YouTube channel palihog. I-search lang niyo Bisaya Stories with Sir Don. Okay, so nga kung gititle ani karon nga Saturday, unsay makuha nimo sa pag-imong pagkamaayo? O unsay may tabo nimo kung maayo ka kang tao, no? Basin ikaw na sige nakabuhat og maayong mga butang, dayon kung paminaw nimo ikaw naman lang nagbinuutan oy. Ang uban wala man, ang uban way pakialam. Padayon na palihog, no? Padayon na ang imong gibuhat. Kay mo na atong story karon, unsay kapalit sa imong pagbuhat og maayo. Okay, so kung ready na ta, ganahan ko magsugod na ta. Okay, so karong adlaw ang title ani wa gyud ko kabaw. Pero nakita-an ra ko ni or nabasahan ra ko ni sa internet. So ato lang titulan, what goes around comes around. Sa Binisaya, basta. Okay, so may usa ka mekaniko. Kani nga mekaniko, ganahan siya mo trabaho sa usa ka dako nga kumpanya. Kaya nakita niya nga gamit kay siya nga kumpanya. So, ni-apply siya nga kumpanya o scheduled for interview siya anang adlaw. Ang iyang schedule anang adlaw is 9 a.m. So, niadto siya sa daplin sa daan, pag-abot niya ang bus nga schedule ng adlaw sayo kayo nagikan. Ug tungod ana nabiyaan siya, syempre kay wa man siya kaabot, nabiyaan siya, di ba? Okay, dayon pag-abot na niya sa daan niya, wala naman siya kuan, nangita siya paagi nga makaabot gyapon siya sa interview. So nang hits, why siya hits sa kanang mga sakinan na moagi, di ba? Kanang sa amo sa Amerika. Nang hits nga ana raw na. So nisuway siya og para sa mga tao dayon ang mga nangagi wala ni hunong niya. Dayon naay usa ka sakyanan nga nagtiurok diha siya nga tubangan. Wala na naguba, wala na bangga ha. Nang meaning wala ni andar, ni ungot. So na siya kabam siyang di na siya kaabot sa interview, iyang giduol tong sakinan nga ni ungot. Iyang gipangutana kanang, "Excuse me sir, do you need help?" Kung sa Bisaya pa sir, ganahan tabang. So ni ana ang kadtong nasa suod nga, "Udong nagdali ra ba ko? Kung makatabang kanako karon, dako kay na nga big deal kay na para nako, no?" So bisan padong siya interview niya, wala na dayon yung interview kay malate naman siya. Iyan na lang tong giayo ang kadtong sakyanan. Pag abli niya sa hood, kanang atubangan gani kanang na dito ang makina. Yang gihikap-hikap, ayo dayon eh. Niya na din tong tag-iya sa sakyanan niya. Kanang mayuwa gud nimo dong, kadali gud aton siya. Ay, wala ra man sir, dali ra man kay ito, gamay ra man kay problema ha. Nya ningon din ang gadtong tag-iya. Kanang unsa man dong, kanang
na kay adtuan isakay na lang ti ka i-drop ti ka ayo sir kanang padong raman ta kog interview nya na late naman ko ani dili na lang ko sir siya ayaw dong mo-insist ko basin makaapas pa kasi mo interview siya sige sir kanang kung maagi lang ka diha kanang lugar siya sakto dong diha ko padong anang imuhang giingon so nisakay siya nagkahugaw na to siya kay iya gingiayo ang sakyanan biya so gidrop siya sa tag-iya sa sakyanan nya nimo siya nang sir salamat kay sir mo nang makaapas pa siguro naog na siya sa sakyanan adto na siya sa kumpanya sa kadtong mag-interview pag-abot niya din na sa guard nang excuse me guard kanang pwede ba ko na later ba ko niya anong guard okay na sir wa pa sad ni abot ang mo interview si may no so ningon ang guard niya pwede pa sir sold sa sir na ang mga applicants for interview nara po din na sa gawas naglinya pa so nagsugod ng interview mga napo sila kapin siya ika last no sa linya niya kada tao nga musud ngadto sa pultahan for interview inigawas guba hinaw nang mura ganig disappointed kayo ba wa siya nadawat ana so ang unang nigawas murag guba mo kinaw ang ikaduha na kulbaan yung una patay lisod ba ning interview mekaniko man itong gi-applyan so ang ikaduha ni gawas na pod paggawas pod sa ikaduha guba man sang naong silang tanan kulbaan ikaw di kang kulbaan no so paggawas sa kanang nagsunod na mga naguna niya lingo ang mga mugawas. So niabot na yan time, yan turn, siya may last. Pagsud niya sa pultahan, kulbaan siya. Kulbaan yung guys siya. Labi na pagsud niya, lamisa, dayon ang lingkuran ng pinatalikod ba, no? Niya na ang kantong nasa kantong lingkuranan. Nganong ikaw akong hayron? Kung ikaw ang pangutanon na ng-apply ka, nganong ikaw ang hayron? Nganong ikaw man, sa kadahang gi-interview, nganong kinahanglan ikaw? Ningon na lang siya nga, kanang, sir, wa jud ko kabaw sa tubag na sir. Niya na itong naglingkod. Kita ka sa tanan nga nag-interview na ko ganina, akong gipang balibaran. Pero nganong ikaw man akong hayron? So, sir, kung dili ko pwede ani sir, dili ra pug ko sir, ngita ra pug og lain. Mituyok ang lingkuranan ug ang naglingkod sa lingkuranan ang tag-iya sa sakyanan nga iyang giayo ganina. Ug niingon ang tag-iya, wala to nako sila hayra dong. Kay nana ko'y gipili daan ug ikaw to. See? Naa siya gibuhat earlier atong adlaw nga nagtuogan ni siya nga di na siya kaabot sa interview. Pero ang sakyanan di ay nga iyang giayo daplin sa daan. Ang nag-drive mao ang mo interview. So kung unsay imuhang nabuhat o naandan ng mga buhaton ng mga maing butang padayuna. Kay what comes around or goes around comes around. Meaning kung unsa imong gibuhat, mubalik na nimo. Oh, dili siguro dayon nimo ma-appreciate, di siguro dayon nimo makitaan. Pero ingana ang kinabuhi. Na ay mga butang nga dili nimo masabtan gyud. Pero padayon og buhat sa imong naandan nga maayong binuhatan. Kay what goes around comes around. So kani nga story, ang lesson nga akong makuha ani nga usahay desperate na kay ta. No, kanang nay mga panahon gani nga moingon na ta nga di gini para ko No kay na late na gud siya. Na late na siya sa bus nga iya untang sakyan anang adlaw kay sa amoa sa America. ang bus ngadto kay scheduled. Nya na late mi siya sa bus so nabiyaan na siya. Dayon ngadto sa ilahang lugar kung walay public utility vehicle
mga private nga sakyanan lagi mo agi. So usahay mahitabo na nato nya mawagtangan na tao paglaom mo surrender na dayon tanga di gini para ako So kung ano imong sitwasyon dai mao na para imo ha. Was nang dato na kadaan no. So kung nangandoy gani ka og maing butang unya gamay nga discouragement, back out na ka. Pwede gyud na kanang imong sitwasyon karon para imuha gina. Pero kung ganahan ka mausab imong sitwasyon karon, ayog ka discourage dayon ay. Ano yung klaro? Pwede gito siya mo back out, di ba? Pwede siya di mo dayon sa interview. Pwede siya kanang dili na niya dayonon og adto ang lugar, di ba? Kay pwede siya mo give up. Mao man pinakasayon buhaton ang pag-give up. Pero maon niya kung imo nang buhaton o buhaton na bisan kinsa, mas dako ang chance nga di gyud matinuod, di ba? Para nagpagpanguya ba? Mingon ang lalaki nga, di man kusugton ana. Di kasugton mo ka nang uyab. Padung pa lang ka ba nagdana ka chocolate nya tan-on mo out of your league man. So imo lang gikaon ng chocolate. Nasakto di ka sugton na to. Ing ana sad ang pangandoy sa kinabuhi. No, the more ka magduha nga tuman na o may tabo na nimo ang imong gustong may tabo sa imuha, dayon masikag atras abante, di ka mo padayon, mas dako ang chance nga di gyud matuman ang imong gusto, di ba? So another lesson na ako nakuha ato, nitabang siya bisag wa siya kaila sa kadtong tawo nga nagub-an og makina, no? Dayon ang kadtong ihang tabang nga nahatag nabalik ra pud siya. Wala siya tabangi sa tinod lang, wala siya tabangi gyud nga kanang personal na utang na loob sa kadtong nag-interview. Pero didto nga time iyang napakita nga may kay siya nga mekaniko. Kay dali man kayo niya nahuman. Dali kayo niya nga ayo. No, so sa tanan nga gi-interview atong panahona, na siya advantage kay napakita man niya yung performance, di ba? Napakita niya unsa siya mo trabaho, ingana siya mo trabaho. So kung may ka sa usa ka butang, dili lang sa imo nang trabahoan buhata na bisag asa, no? Kay what goes around comes around. I hope sa tanan nga naminaw ani nakahatag ko og mga pagtulunan nga para nimo kay nganin siya sa entertainment versus educational videos. Gamay rin yung kayo mo tanaw sa educational videos kay dili man kayo entertaining. Pero ang imong makuha nga leksyon na ni could be no magamit nimo sa imong kinabuhi. O kana lang dahan kayong salamat nya amping mo kanunay.